use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Let's sing it. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. My life. Hey, Things in the hallelujah. past, Maayong buntag mga igsoon. wishes and Maayo ang kabuntagon atog yung i-declare nga energy puno ta sa kadasig, kalipay. Kay musimba na punta, maningkamot kita nga masimba na to ang Dios. Muna ni ang panahon o higayon nga atong masimba, masinati na to ang iyang presensya. Palihog manindog ang tanan aron sa pag yang yun ako ang opening prayer. Brad Albert. everything I've been through, use it, Lord. And Lord, I offer my days to you, lifting Magampot ta. praise to you. Amahan nga mo nga langit nun, Diyos makagahon sa tanan. Salamat Lord ning takna sa kabuntagon. Aniya na sad kami Ginoo aron ikaw among pataas, ikaw among simbahon Ginoo. Salamat Lord sa kadasig sa tatagtagsa kanamo kinabuhi Lord. Lord, wala kami laing ipataas karong kabuntagon, ikaw lamang Ginoong Dios. Amo na sad ikaw ang simbahon, daygon Ginoo. Salamatan ining taknaa Lord. Salamat Lord sa imong dakong gugma nga imong gipabati kanamo sa matag usa. Lord, salamat Ginoo sa kanunay imo kaming gidasig Ginoo. Imo kaming gitagaag kusog kadasig Ginoo sa pagtuo diha kanimo man. Lord, salamat Ginoo. Amo na sang mabati ang imong presensya. Amo na sang madunggan ang imong nga pulong Ginoo. Lord, among isalig itugyan diha kanimo Ginoo ang among kinabuhi Lord. Kanino mo lamang Ginoo among idahatag ang among kinabuhi Lord. Salamat Lord sa tanan sa imong kaayo diri kanamo Lord. Salamat Lord sa panalangin Ginoo sa tibok simana nga imo kaming giubanan. Lord, kanimo lamang ang dungog himaya, pagpasalamat Lord. Kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong Diyos? Amen. Maayo kayo ang atong Diyos kay siya nga Diyos nga naghatod nato diri karon sa sayo sa kabuntagon. Maayo gid kay ang atong Ginoo kay wala jay nakababag sa atong pagsimba ug sa atong pagdaig sa atong buhi nga Diyos mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa dakong gugma nato sa atong Dios nga mo hinungdan nga niya ta karon. Kay kung wala pa tay gugma sa atong Ginoo to atas atoa. Amen ba?
Amen. So, pasalamaton kayo tagdako sa atong Ginoo kay niya ta karon diri tanan. So, lingi-ligia ang atong katupad mga kaigsuonan nya inubanan sa atong matamis nga mga pahiyom nya sa atong pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios kung mahimo atong lamanuhon ang atong igsoon diha sa Ginoo. Nya kung musimba ta sa Ginoo mga igsoon kanang gikan gyud sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Na Amen. maunay gusto sa Ginoo nga musimba ta niya nga walay laing gibahinan ang atong kasing-kasing kundili ang ato rag yung Dios. Sa duha ka oras atong ihatag ang atong tibuok kusog, tibuok hunahuna, kalag, tibuok na tong lawas ngadto ra gyud sa atong Ginoo nga maoy magbubuhat kanato. Amen. Hallelujah. Yes, thank you Lord. Awang gi-welcome Ginoo ang imong balang espiritu amahan. Yes, thank you Jesus. Dili kami mga balaka kay naa ka nga Dios naguban ka namo. Amen. Atong awitan ang atong buhi nga Dios. Dili ko mabalaka kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan kay kanako. Magtipig ka bisan gusto-gustohon sa mga problema. Bisan mo agi kalayo sa pagsulay. Diha ka nimo, oh Dios, may kadaugan ako. Yes, Lord, kay ang Ginoo nako gamahanan. Kay ang Ginoo nako gamhanan. Kay ang Ginoo nako balaan. Kay ang Ginoo nako tagiya sa tanan. Kay ang Ginoo nako malauman. Kay ang Ginoo nako masaligan. Kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Solayon man ako, lotoson man ako, basta makauban ka, makabaro gayod ako. Ato na may mga kalistanan, moagi mga pag-antos, musalig lang sa saan niya, dili matago. Kay ang Ginoo nako pamhan. Yes Lord, kay ang Ginoo nako balaan. Kay ang Ginoo nako tagiya sa tanan. Kay ang Ginoo nako malauman. Kay ang Ginoo nako masaligan. Kay ang Ginoo nako tagiyon sa tanan. Hallelujah. Kay ang Ginoo nako tagiya sa tanan. Yes Lord. Kay ang Ginoo nako gamhanan sa tanan. Yes Lord. Yes Jesus. Yes Lord, ikaw ang among Dios Ginoo nga tag-iya sa tanan. Labaw sa tanan, Lord Jesus. Ikaw ang Dios na sayod Ginoo sa matag usana mo ka kinabuhi, Lord Jesus. Ug ikaw ang Dios Ginoo masaligan sa tanan. Yes, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Aniam kami, O Diyos, sa imong presensya. Uban sa pagpaubos sa tasatagsa na mo kaginabuhi, Lord. Thank you, Lord. Wala kami laing butang nga ikabalos, Lord, kundili ang mga pagdayig, pagsimba, o pagpasalamat, Lord Jesus. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos
ubos. Simbahon ko ikaw, pasidunggan ug pasalamatan ka. Ania ako sa presensya mo. Yes, Lord. Ania kami ang mahal sa imong presensya, Diyos. Sa pagpaubos kanimo. Yes, Lord. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ko ikaw, pasinugan ug pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdahi, walay laing butang nga ikabalos ko. Pagsimba o pagdahi. Yes, Lord, ani ang kami, Lord Jesus, sa imong presensya, mahal. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Yes, Lord, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ko ikaw, pasilugan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaig, walay laing butang nga ikabalos mo. Pagsimba o pagdaig, kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaig, walay laing butang nga ikabalos ko. Pagsimba o pagdaig, kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaig, walay laing butang nga ikabalos ko. Pagsimba o pagdaig, kanimo. Pagsimba o pagdaig, kanimo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord God. Wala kami laing ikabalos kanimo, Amahan. Ang amorod yung mga pagsimba, ang among mga pagdaig nga na kanimo, Amahan. Salamat, Lord Jesus. Sa tibuok na mo, Lord Jesus, nga si Mana, Amahan. Sa tibok bulan, tuig, Lord Jesus. Imo kami, Lord Jesus, nga agiubanan, Amahan. Unyaging imong gihulat, Lord Jesus, ang amorag yung mga pagdaig, mga pagsimba, Amahan. Panayusan mo, Lord God, kaya imong gihulat sa matagos sa tanawa, Amahan. Thank you, God, Lord Jesus. Mutaig kami, anak kanimo. Musimba kami kanimo, Lord Jesus. Pero, Lord God, ang imong balos diri kanamo, mga panalangin. Hallelujah! Hallelujah! Mga panalangin, Lord Jesus,
sa kusog, sa maayong mga panglawas, sa tanan nga among gikinahanglan, imong gihatag, Ama. Thank you, Lord! Thank you, Amen. Jesus! Amo pa kang daygon, amo pa kang awitan nining sayo sa kabuntagon. Yes, Lord, mudaig ta sa atong Ginoo. Yes, hallelujah! Yes, Lord! Yes, Lord, ano ang imong mga katawhan na mahal nga magdaig niya kanimo, Diyos! Ani ako magaday kanimo. Yes, Lord! Ani ako magasimba kanimo. Kay kamahalan ka o balaan ka o takos nga alagaran ka. Yes, Lord, ani ako, Diyos. Ani ako magaday kanimo. Ani ako nagasimba kanimo. Kay kamhanan ka upalaan ka o takos nga alagaran ka. Pagkadako sa gumpa mo, Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahom sa plano mo, O Diyos, nagipagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord, hallelujah. Yes, thank you, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Ani ako magaday kanimo. Yes, Lord. Ani ako magasimba kanimo. Kay kamhanan ka o balaan ka o takos nga alagaran ka. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Yes, Lord, pagkatahom. Pagkatahom sa plano mo, O Diyos, nagipagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Pagkatahom sa plano mo, O Diyos, nagipagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Yes, thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Sa imo pagkamaayo, mahan. Amo pa diyong kang awitan, Lord Jesus. Amo pa diyong ipadahunag. Ang amo mga pagkain. Diya kaniwa, mahan. Dili na makapugnan na, mahan. Nga mo daig kami nga na kanimo, Lord Jesus. Thank you, Lord.
ating ipadahulog ang atong tingog sa atong Amen. buhay nga Dios. Hallelujah! Dahunog sa pagdayi, kanimo lang. Yes, Lord, dahunog sa pagsimba. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdayi, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihulong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihulong ang pagpaambit sa kagawasang napatunan. Ang akong kusog ilukso-lukso o gisaya-saya sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara o gipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Sa imong presensya ako may kagawasan. Yes, Lord. Dahunog sa pagdayi, kanimo lang. Yes, hallelujah. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdayi, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihulong ang pagsangyaw sa kahibulungan kong buhat. Dili ko ihulong ang pagpaambit sa kagawasang napatunan. Ang akong kusog ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara o gipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Sa imong presensya ako may kagawasan. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Ang akong kusog ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara o gipakpakpakpak sa kagawasang napatunan. Sa imong presensya ako may kagawasan. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, sa mga kusog, Lord God. Sa matag-usan mo, Lord God, nga niya karon amahan. Salamat, Lord God, nga wala kami laing gihatagan sa mong kusog, Lord. Nening orasa, Lord God. Nening adlaw, Lord God. Ang among kusog para o para ra gyud nimo, amahan. Salamat, Lord Jesus. Bisan pa, Ginoo, kaniadto, O Dios, na sinati ni mo, Lord God, ang mga paglutos, ang tunog kong corona, Lord Jesus, nga ginasok sa imong ulo, amahan. Grabe ka ito, Ginoo. Tungod og alang og para ra gyud ka namo, Lord Jesus. Ang imong pagpalangsang dito sa cross, amahan, naghatag ka na mo kagawasan, amahan. Yes, Lord God.
Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo, matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamil mong dugo, matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord, come on church. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himbaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes Lord, imo ang tanang mga pagdaig, Amahan. Imo ang tanang kadungganan, Lord Jesus. Ug para og alang lagyud kanimo Ginoo ang kadungganan, Lord Jesus. Muna Amahan, walay rason nga dili kami musimba nga na kanimo. Walay rason nga dili kami mudaig nga na kanimo, Lord Jesus.
Amo pagid kang simpahon, Amahan. Amo pagid kang awitan, Lord God. Thank you kay Lord Jesus sa imong pagkamayo, Lord God. Ikaw ang nagmugna, Amahan, sa tibuok kalibutan. Bisan pa ang kadagatan. Bisan pa nining kalibutan na, Lord, ang kalangitan, Amahan. Ikaw ang nagmugna ni ining tanan, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos kaniadto. Diyos ni Jacob. Diyos ni Isaac. O Diyos ni Abraham. O Diyos kanamo, Amahan, nga walay pagkausab. Walay pagkabago ang imong pagkagamahanan, Lord Jesus. Thank you, Lord. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ni kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahan. Walay rason nga dili ka pagkapayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, yes Lord, Diyos ni Isaac, Diyos ka na mo, imong katawhan, nga niluwag. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagkabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord God, sa imong pagkabuutan nga Diyos, Amahan. Walay rason, Amahan, nga di ka na mo simbahon, Lord. Walay rason, nga di ka na mo alaran. Pasidunggan, pasalamatan, Ginoo, sa tibok na mong kinabuhi, Amahan. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagkabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Jesus, thank you kay Lord Jesus, Amahan. Wala kay rason, Amahan, nga dili ka na mo simbahon, Lord. Walay rason, Ginoo, nga dili kami muhalad sa kinatibuk-an na mong kinabuhi nga na mo, Lord Jesus. Kay ikaw ang Diyos, Ginoo, nga naghulma. Ikaw ang Diyos nga nag-amuma ka na mo, Lord Amen. Jesus.
Ikaw ang Dios nga nag-atiman ka namo Amahan. Sukad pa kani adto Lord Jesus. Ang imong pag-atiman ka namo Lord Jesus. Salamat Lord sa matag-usa na mo ka kinabuhi Ginoo. Nganing respond kami Ginoo sa imong tawag ka namo Lord God. Sa kadaghang mga katawhan ining tibuok kalibutan Amahan. Pareho minimo Lord God nga gipakamat yan Lord Jesus. Mapasalamaton kay mi Amahan nga usami Ginoo nga imong gipili o gitawag Lord Jesus. Sa imong pagpili kanamo Amahan, Lord Jesus, ning sanong mi Ginoo upan sa imong tabang Lord God. Thank you kay Lord Jesus sa imong pagkamaayo. Thank you Lord sa imong pagkabuutan nga Dios Ginoo. Wala kami laing ikasulti nga na kanimo Lord nga puno ka sa pagkamaayo nga Dios Amahan. Silimbahon ka nga Dios. Halangdon ka nga Dios, balaan ka nga Dios nga among nailhan Ginoo. Dios kaamahan, Lord, nga tag-iya sa tanan, Lord God. Kaya ni mo, Lord Jesus, nga buhaton ang tanan, Amahan. Apan tungod sa imong dakong gugma, kanamo, Lord Jesus, diya pa mi, Amahan. Diya pa mi, Lord Jesus, na ginhawa. Tungod aduna kay purpose. Aduna kay katuyuan sa matag usa namo ka kinabuhi Lord God. Ang imong tuyo diri sa amo Lord God. Mao nga amo ra kang maday Ginoo. Amo ka masimba Ginoo. Amo ka mapasalamatan Ginoo sa among tibuok kinabuhi Lord Jesus. Sa tanan-tanan Ginoo nga imong gibuhat diri sa amo Amahan. Maayo man og dili Ginoo. Pero wala gid mi laing lutukon sa among Bapa kundi ang pagpasalamat kana kanimo Lord God sa mga maayong butang Lord Jesus og sa bisan dili pa Ginoo. Mulitok minimo og mga pagpasalamat Ginoo kay mao nay usa nimo Lord God lagi hulat sa matag usa na mga kinabuhi Ginoo. Ang imong mga anak, ang imong mga katawhan Ginoo nga gipalit dito sa cross. Walay lain imong gusto sa amo Ginoo kundi mo alagad mi nga kanimo Lord Jesus. Mo alagad mi Ginoo nga wala magbasi Lord Jesus sa gidaghanon. Mualagad mi Ginoo nga walay paghunong Amahan kay nasayon mi Ginoo nga ikaw ang nag-iya sa among kinabuhi Lord Jesus. Ikaw Lord Jesus ang magbuot sa among kinabuhi Lord God. Samtang aduna pa mi gininhawa, samtang aduna pa mi gigong kusog Ginoo nga pagkaalagad gana kanimo Lord Jesus. Mualagad mi gana kanimo Amahan nga uban ang kalipay sulod sa among kasing-kasing Ginoo. Salamat kay Lord God. Wala kami laing pasidugan, wala kami laing pasalamatan Lord Jesus. Wala kami laing ipataas. Wala kami laing ibayaw Ginoo. Walay lain kung di ikaw lamang Ginoong Jesus sa among kinabuhi. Dalaygon kay ka nga Dios sa walay katapusan. Ikaw ang angayan ug takos nga modawat ug hatagan sa among mga pagdayeg. Ikaw lamang Amahan. Dalaygon kay ka Lord sa walay katapusan. Ang mga pagpasidungog, ang mga pagpasalamat para og alang lamang gyud kanimo Ginoong Hesus. Sa pangalan ni Hesus, ang tanang anak sa Dios magaingong Amen. Hallelujah.
Sa sunod nga bahin mga igsoon, scripture reading, pagkadado ni Sister Cindy. Atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Juan 15, 1 hangtod sa 10. Ug palihog kog pamarog agi pagtahod sa pulong sa Dios. Naguluhan kinig si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabungag gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug modawat ninyo kini. Sa inyong pamungag daghan, kapasidunggan ng akong amahan, ug sa ingon niini, kamong mahimong akong mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma, ang pulong sa Dios. Sunod nga bahin, testimony sa tong igsoon, Brad Julius. Ay buntag ka natong tanan. Diyos pagkapanalangin ka nato sa matag usa no. Ay kayo ang Dios atong kinabuhi. Kining kong kadaugan no. Salamat ko sa Ginoo sa iyang pagtiman diri kanako. Kadaugan naman gina. Labi na sa iyang pagbago sa akong kinabuhi. Di man ta mabago kun wala ang tapang sa Ginoo. So una nga mga kitag tapang niya kay siya ang mo tabang sa tao nga gibug-atan. Kining akong kwan testimony mitungod ni sa akong kinabuhi. Itong birthday ni Brad Moses. Dito ko sa yang birthday din. Kuan ko dama nga pagikan ko na hapunay nung ko pag-uli din. Muto nga abot na ko nanawag dito syudad nga kuan ko no ako no ning ang atong isuon kanang kuan na ba nag-bleeding na. Tuwa ko kasyom nga katong adlaw mag-bleeding siya kay expected December pa ya sa ultrasound 25. Mutong dito kog Cebu. Dali kog larga mo to naaptan akong tinguha nga. Maaptan gina ko nga kaning di pa gid manganak ba kay mo istan gid ko nga amahan sa bata kay ni kuan dito manganak na lisod sad kaning processing sa birth. Muto nga
dito ko nagninguha ko nga maabot gyud og kuan sige lang ko ngay tabang Ginoo nga unta Lord magabot ko nga kuan ra gyud mamtan pag nako sila dito moto nga magabot na ko dito pangita na ko na ako ro silang natultulan moto nga kaluoy sa Ginoo ingon man ang kuan magabot na ko dito sa ospital ikaw ang man sa bata sir ko ko imong bata premature ko moto nga nanghinukto ko gingan ko sa doktor nga premature imong bata sir kay mamatoy kuan sa ultrasound moto nga wala ko mawagtangig paglaom niya ngay ko sa Ginoo ngay ko siyang tabang kay kaning ang Ginoo andam maging mo tabang moton ngaliya ko sa Ginoo kaning ngayo ko niya nga ning Lord iyahe ang bata Lord God nga mahimo siyang normal Lord sa iyang paggawas Lord moto nga idungog pud sa Ginoo ko pagampo ning normal king tanan pero sa diyang luyo sa mga pagkuha na to kita na naman kita yung mga pagsulay dito ko ako mo ini kuan dito sa akong obligasyon isip amahan mo stand kita nga mo barok sa tong obligasyon kay mo na to yung tinguha mo to nga dito lima ko kaadlaw dito maghanig ko karton sa gawas kay lisod may public ari mas gawas ra gyud maghanig ra karton okay lang basta maokil gyud ang tanan pero sa dihang kuan na nakagawas ang bata muran man sa inuong tao ikaw nilang bata nako ba sa isip ako obligasyon ako may mo nga father niya mura kini karon nga mura nagdidan nila nga mukuan sa bata sa dihang kuan pa wala pa kaning ang tanan nilang mga yung ngo nako kaning ako okay ra ako ni barog tanan nga muna wala ra bentay kwarta ko okay ra ako ray bahala na tanan kay kaduha ba may nag-ultrasound ito sibog dire ko wala bentay kwarta ko ari ako ray kabalaka muto sa tanan ako gyud hatag nila sa inahan tanan mga pangayo pero wala nila marag dili nila makita ang ako ang mga effort sa ilaha ba pero nakita ang nana pero ang Dios kaning siya may tuburan sa gugma siya ra gyud ang magatabang nato sa atong mga problema kaguol kay may posible sa Ginoo kay kung tinuod-tang nahigugma sa Ginoo ingon diri sa kining Roma 8:28 nasayad kita ni atong tanang butang ng Dios nang hatag og kayuhan ni atong higugma kaniya nampo ilanan pod ingon sa to higugma ang Dios na diri sa ang tubag na nasa Juan 14:15 kung nahigugma kamo kanako tumanan ninyo ang akong sugo dili ta ilanan day nga ang ilanan day nga nahigugma ta sa Ginoo mituman ta sa imong mga sugo no pero i-bless kay ang Ginoo sa matag usa kanato ka kinabuhi kay wa kita niya pasagtay sa atong mga problema kaguol siya anda mo tabang og mohupay sa tong mga kagulanan o God bless kanatong tanan. Mao kadto ang iyang kadaugan sa atong igsuon ni Brad Julius nga ang Dios namuhat sa iyang kinabuhi pakitag milagro. Sunod nga bahin halad awit Dinoyos Buton family ikaduha Brad Jimboy atong pakpakan ang Dios sa ilang kinabuhi. Alara nila ang Dios sa ilang mga talento. Lu. Lu.
Maing buntag mga igsoon ko sa Ginoo niya at mong halaran og awit atong buhi nga Dios og nagauluhan kini og ang takna hapit na. Ang takna hapit na nga si Hesu Kristo mubalik man siya alang sa paghukom kanimo og alang sa tanan. Busa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon? Si Kristo mubalik, basin maglangan ka, dili gayud ikaw madala. Ang taknan hapit na nga ang kalibutan hukman yan. Basin ang mga buhat mo, dili angay ang Kristo at tugayod ikaw sa impyerno. Usa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon? Si Kristo mubalik, basin maglangan ka, dili gayud ikaw madala. Busa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon? Si Kristo mubalik, basin maglangan ka, dili gayud ikaw madala. Dili gayud ikaw madala. Dili gayud ikaw madala. Muhala datong igsoon, gikan niya siya sa Negros, Gihulngan. Gihulngan, layo kayo ni siya, ni Ari Dre mo ni siya itong maestro sa music team, music nga mga instrument, sa drums, sa guitar, o sa piano. Halaran niya ang atong Dios na si talent, yatag sa Ginoo.
Praise. Hallelujah. Laban tag lyrics na ni. Dugay-dugay na ni wala makanta. Sound check. Praise the Lord. Adjust na kayo maragtaas-taas mo ko. Praise the Lord. So, sa mga usa may buntag sa tanan. So wala pa akong kaila rin ako day. Ako din si Jimboy Segura from Negros. Salamat kay sa Ginoo nga gipaabot ko sa Ginoo dire. Hallelujah. So ang awitan natong buhi nga Dios karon ining oras sa kabuntagon. Pasensya na kay akong tingog gud murag giobo man ko. Naabtan ko subo pero atong awitan ng Dios para sa kay mayan. Amen. Ingon sa ang pulong sa disang title din ako ani siyang kanta mga igsoon, i-compose ina dugay na ko nakanta. Nya. Nagyan ang pulong diri kay ang title di ani mga igsonan kay Gugma sa Dios walay paglubad. Amen. So, ningon sa diri sa pulong sa Ginoo, Salmo 100 verse 5, ang Ginoo maayo mulungtad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. So, dalaygo ng Dios. Sugad pa sa sinugdanan, imo kong giatiman o giampingan. Sa tanan nga gibuhat mo, sa kinabuhi ko, magpasalamat, ihalad ko kanimo. Sugad pa sa sinugdanan, imo kong giatiman o giampingan. Sa tanan nga gibuhat mo, sa kinabuhi ko, pagpasalamat, ihalad ko kanimo. Kayang gugma mo, O Dios, walay paglubad. Sugad pa sa sinugdanan, wala ka mausap. Gibuhat mo ang tanan para sa kaluwasan ng kinabuhi ko. Sugad pa sa sinugdanan, imo kong giatiman o giampingan.
Atong pagpakan ang Dios sa kinabuhi ni Jimboy Zigira nga gikan sa gihulngan o mihatag gayon og panahon aron magamit niya ang iyang hiyas, talento sa pagtudlo sa itong mga kabatanunan o sa kabataan. Og welcome mga itong igsuon nga karon first time nga mi join. Welcome kasi sa itong pakpakan ng Ginoo. This is the first time nga nakakita na usab ta sa itong igsuon og ako nagtuo nga gidala sa Ginoo dinhi aron sa paghalad o pag-alagad, pagsimba sa atong buhing nga Dios. Salamat kay sa Ginoo sa atong kinabuhi nga padayon siyang nagatiman. Ug ang ato karong pagahisgutan mga kaigsunan sumala sa mensahe sa miagi nga Domingo naghisgot og pagpabilin. Importante kayo ng pulong pagpabilin. Ang gibasa kaganina mga kaigsunan diha sa Juan kapitulo 15 1 hangtod sa 10 naghisgot kini siya sa usa ka punuan sa kahoy. Unya ang giingon diha mga kaigsunan diha sa 15 naghisgot siya og punuan sa paras. Kining paras mga kaigsunan mo ni siyang grapes. Ang grapes mga igsuon kung wala mo ka kita kay ani nakakita ko ani nga grapes kanang ihang punuan. Nag-working student ko sa Negros Oriental State University 2005, 2006. Ang ako ang gi-working ando na sila giatiman nga grapes. Unya ilang gitun-an kung unsaon nila pag-atiman aron kini mamunga ug mamunga pagyugdaghan. Gikan sa pagtubo daghan ng mga sanga daghan ng mga dahon unya maghihap din sila 8 ka dahon gikan sa pagtubo unya inig abot sa inig kawalo sa dahon, pulungan nila ang tumoy, ilahang ikat. Dahil human nilag kat, manaha tugmayo, mananga tugmayo. Nyagikan sa sanga, maghihap na po sila 8 kadahon, inigabot sa 8 kadahon, putlo na sad ang tumoy. Manaha na sa tugmayo, kanang mananga na sa tugmayo, hangtod mo abot na sa tumoy, perti na daghanang sanga. Nya, kinahanglan, sige na yun kanang giingon diha, pulungan. After sa ikawalo kadahon, pulongan na sad, og abot na gyud sa 8 ka pulong, anha nakakakita og grabing bunga sa grapes. Yan muna nga ako ang na experience or nasinatian sa pagtanom og grapes. Tungod kay ang ako ang giworkingan sa una, nagtanom sila og grapes. Tamis kayo ang grapes. Dunay puti, dunay katoy pinaka kanang itom-itom murag sa glumboy. Unya gikuha ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga sambingay o illustration aron sa atong pag-alagad sa Dios samtang nagpabilin kita samtang nagpaabot kita sa iyang saad nga siya mobalik aron pagkuha sa tanan nga nagmatinud-anon aron pagkuha sa tanang nagpadayon sa pag-alagad sa Dios. Samtang nagpaabot ta ang Dios kanunay nag-amuma. Ang tanan muingong amuma. Ang pamaagi sa Dios sa pag-atiman, matod pa diha sa 15:1, naingon diha nga, ako ang matuod nga punuan sa paras, o ang akong amahan mao ang tig-atiman. Gisugilon usab ni Jesus kung giunsa pag-atiman sa amahan ang tanang paras. Siya ang punuan sa paras, ikaw ug ako mga sanga. Gisugilo ni Jesus kinsay tig-atiman ang amahan. Pag-abot sa unahan sa kapitulo 21 sa maong libro sa Juan, imong makit-an nga gipadala si Jesus aron pagtudlo og maoy mo atiman. Amen ba? Si Jesus nakigsulti kang Peter. Ingon si Jesus, Pedro, gihigugma mo ba ako? Labaw pas mga butang? Ingon si Pedro, yes, Lord. Unsay tubag ni Jesus, kung mao nga gihigugma mo ako, atimana ang akong mga karnero. So ikaw ug ako, giatiman sa Dios, pinaagi sa mga
sulugoon o mga gipadala sa Dios, mga tinun-an sa Dios, mga magwawali. Mahinungdan pag-abot sa Buhat Kapitulo 6, ang mga apostolis nakabantay nga grabe ni sila kabisi, nakabantay na sila nga wala sila mabisi sa ilahang katungdanan ingon nga tig-atiman sa mga karnero. Mahinungdan nga dunay mga proseso nga gitudlo diha sa Biblia nga ang tanang mga magwawali dunay kaabag. Ang tanan mayong kaabag. Og miingon ang mga apostolis dili maayo nga mabisita sa pagbahin-bahin sa mga pagkaon alang sa mga byuda ug sa mga elo, sa mga lubad ng Grego ug sa mga dili lumad nga Grego. Kinahanglan magpili ta through the Holy Spirit gilamdagan o gigiyahan sila kung unsay ang lang buhaton. Giingnan sila sa balang espiritu nga kinahanglan nga magpili sila 7 ka mga kaabag sa buluhaton. Aron ang mga apostolis insakto ang ilang mahatag sa pag-atiman sa mga katawhan sa Dios, pinaagi sa pagwali o pinaagi sa pagampo. So diha giklaro mga kigsunan nga ikaw ug ako giatimanta sa Dios, pinaagi sa pagpadala ni Jesus sa mga magwawali aron maatimanta diha sa pagtudlo, pagwali o pagampo. Sa ato karong pagpadayon mga kigsunan ako tikang gidasig sa pagtindog ug atong iisa ato mga kamot, atong itugyan sa Dios ang atong kasing-kasing una-una nga dili mahimong kawang ang ato ang pagpaminaw, pagpatilinghog sa pulong sa Dios. Nga atong tinguhaon nga ang giingon ni Jesus nga bulahan ang naminaw ato gyuning masinatian. Uban sa itong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang Pinoyanan o sa nakilaing mga lugar. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat amahan sa kagayonan nga kami makakat-on na usab sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong mo'y among kinabuhi. Mo'y mugiya kanamo diha sa imong mga saad. Mo'y mudala kanamo diha sa dapit nga imong giandam. Amahan, salamat sa imong pagpanalangin ug sa imong pagsangkap sa tanan namong gikinahanglan. Sa matagusan namo kasing-kasing unahona, amahan among gideklarar ang imong pagpamuhat karon. Ablihi o Dios ang amo ang matag-usan namo bahin sa kinabuhi aron mahimong mahinamdaman, mahimong masinangkapan diha sa among pag-alaga diha kanimo. Among itugyan isalig na kanimo among kinabuhi amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsunan. Ang mensahe nga gihatag sa Dios mga kaigsunan naa sa unang Juan kapitulo unang Juan ato sang ablihan mga kaigsuonan ang unang Juan. Naa sa ako sa ning ko anon. Unang Juan. Okay, layo pa. Gipadayag. Okay, nalapas na sad. No? Ako sang pangitaon kung naabato diri sa Unang Juan kapitulo 2 versikulo 6. Okay, kaning bersikulo ha. Ingon dinhi ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus.
kang Jesus Christ. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 6. Ang nag-ingon nga siya ana sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Kanang word ang nag-ingon mga kaigsunan, nagpakita na sa pulong ang nagpabilin. Ang nagpabilin ni Jesus Christ, sa lain nga mga translation, ang pulong, ang nag-ingon nga naa sa Dios, ang nag-ingon nga nagpabilin siya ni Jesus, ang nag-ingon nga duna say kaluwasan pinaagi ni Jesus, diha gipakita ang tinuod nga kahimtang sa kinabuhi. Matud pa ni Apostol Juan, nga ang nag-ingon nga anaa siya sa Dios o nagpabilin siya sa Dios, magkinabuhi sama sa pagkinabuhi ni Jesus. Amen ba? So ato gyud nang nasabtan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kinahanglan ato na siyang katunan ang pagkinabuhi sama ni Jesus Christ. Ang gipakita ni Jesus Christ nga mga saad o ang mga padulngan o sangputanan, sigurado ko nga nasabdan nimo ang matagpulong nga migawas sa akong baba. Mga pulong nga sayon kayong sabton og dili lisod. Kanang dili lisod tipigan. Ang pulong mga kaigsunan nga gisaysay ni Jesus mahitungod niining pulong pagpabilin, dunay gyud say gipakitang resulta o padulngan. Atong hinumduman, dunay duha ka klaseng kahimtang sumala sa gipakita ni Ginoong Hesus sa sambingay sa Juan kapitulo 15, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Ang duha ka kahimtang mga kaigsunan mauni nga kinahanglan imo ni siyang hinumduman, hinuktukan bisag asa ka sa imuhang kinabuhi, bisag asa ka nga lugar. Ang duha mauni. Gipakita ni Jesus kung unsay kahimtang ug unsa po'y padulngan sa mga taong nagpabilin ni Jesus. Amen ba? O gipakita usab ni Jesus kung unsa ang kahimtang ug padulngan sa taong wala magpabilin ni Jesus. Ikaw ug ako, dili kaayo, moingon kong dili ta maglisod sa pagsabot sa sambingay. Tungod kay ikaw ug ako nakakita ta og mga kahoy. Kisa may nakakitag mga kahoy. Nakakita tag mga bagon sama sa Bagyo Beans. Kay kanang Bagyo Beans mga kaigsunan mura nagbagon. Tama? Nanay mga sanga-sanga. Ingon si Jesus nga, ako ang matuod sa punuan sa paras. Ikaw, ako, kitang tanan, mga sanga. Ang tig-atiman ang amahan. O pamaagi sa pag-atiman sa Dios, nagpadala siyag magwawali. Nagpadala siyag magsasangyaw. Nagpadala siya og tig-ampo sama ni Abraham, nga nag-ampo siya sa amahan alang sa Sodoma Gomora. Amen ba? Ikaw ug ako, giatiman sa Dios, pinaagi sa iyahang gipakita nga mga mensahe diha sa Biblia, nga ikaw ug ako gitudluan, giwalihan, o gidalas sa mga pag-ampo. Mahinungdan ikaw ug ako, kanunay naa sa safety ang atong ginabuhi tungod kay daghan kayo nga nag-ampo alang nato. Nahimo kong magwawali, nakapadayon ko sa pagpangalagad hangtod ining taknaa tungod kay dunay mga tao nga nag-ampo sa amahan alang kanako. Ug mausab ang nahitabo sa imong kinabuhi tungod na kay maoy proseso nga gipakita sa Dios diha sa iyang pagatiman. Lamang ang gipakita ni Jesus ang giatiman sa amahan katong mga taong namunga. Ingon diha katong sanga namunga pagapulungan. Ang rason nga nung pulungan aron mas mamunga pagdaghan. Ang pulong-pulungan mga kaigsunan dili kuhaon gikan kas punuan. Kun dili magpabilin ka ni Jesus, lamang ang Dios mismo mo'y mupulong niini. Ang gipasabot ka ng pagpulong, ang unsa may mga bati, unsa may mga dili maayo nga mga kinaiya, ang Dios mukuha niini. Tinuod mga kaigsunan, ang matag tao dunay matag kinaiya nga dili
dili ka sinabot sa atong isigataho. Dunay tagsa-tagsa ta ka kinaiya, labaw sa tanan nga dili ta ikasabot sa Dios. O kanang maong kinaiya ha, walay bisan kinsa nga makapukan ni ana, gawas lamang sa Dios. Amen ba? Unsay mga pamaagi nga gipakita sa Dios aron ang mga kinaiyang bati nga atong nakit-an kaniadto nga karon naningkamot na tong biyaan. Ang pamaagi sa Dios, mga kaigsunan aron pagkuha sa mga bati o dili maayo nga batasan, mga kaigsunan, pinaagi sa pagpaduol kanunay sa Dios. Amen ba? Unya, hinumdumi ang gipakita ni Jesus ang atimanon sa amahan katulamang mga sanga nga nagpabilin. Amen ba? Ang nagpabilin kanako mamungag daghan tungod kay atimanon man sa Dios. Now atong tan-awon ang gibilin sa Dios nga mga mensahe nga magsugilon magtudlo kanato aron kita magpabilin kanunay ni Jesus Christ. Kay sa ato nang gikaingon mga kigsunan, mismo si Jesus Christ diha sa Mateo City, versikulo 21 hangtod sa 23, daghan kay mga tao nga muangkon mga kigsunan nga naa sila sa Ginoo. Nagtawag sila ni Jesus Christ. Apan mismo si Jesus Christ, wala siya makaila kanila. Nganuman, tungod kay sa ilang pagtawag, nagpabilin sila sa sala. Amen ba? Daghan kay mga hinungtan nganong nagpabilin sila sa sala. Tungod kay wala nila masabti ang pamaagi nga gipakita sa Dios nga gibilin sa Biblia kung unsaon pagpabilin ni Jesus Christ. So kinahanglan sa ato ang pangalagad mga kaigsunan samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Jesus Christ. Usa sa pangutana, mutuo ba ka nga mobalik si Jesus? Hinay lagi ito. Mutuo ba ka nga mobalik si Jesus? Kung mutuo ka, naghulat ba ka ni Jesus? Atong pagpakan ng Ginoo. Ato ang ibutang sa tong kasing-kasing unahuna mga kaigsunan, kining atong lawas temporaryo rani. Bisag sao natong atiman, hatag og bitamina, kaon o perting lamia, kining atong lawas mapapas ni siya. Mubalik ni siya sa abog ug ang atong kalag ug ang atong espiritu mubalik sa Dios. Dili pata muabot sa pinaka padulngan muagi tag-tag sa tagsak hukmanan. After sa tagsa-tagsa kahugmanan gipakita sa Dios, ang atong mga binuhatan mao'y mugdala kung asa gyud dapat ang atong puy-anan. Langit ba? Impierno. Amen ba? Dapat ikaw ug ako dili inosente ini. Dili ignorante ka sa mga pagtulunan nga gibilin sa Dios sa balang kasulatan. Kinahanglan mo barog ka ug ayaw tuguti nga mapukan ka. Kay ang tao nga mapukan sa prinsipyo gikan sa balang kasulatan, siya nga tao nga dili magpabilin kang Kristo. No atong hinumduman ang tao nga dili magpabilin, dili kid makapamunga. Unya grabe ra ba kaalaot ang tao nga dili kapabilin diha kang Kristo kay gipakita diha sa Biblia. Ang giingon din ha, putlon dili pulongan. Mubulag siya diha kang Kristo, mubiya siya diha kang Kristo og giingon diha putlon palayaon og andam na sunugon. Pero ang tao nga magpabili ni Jesus, atay manon samahan. Pulungan ang mga sanga, ang mga dahon, nga dili na makahatag og vitamina. Hinumduman nato, ang mga pulong nga mugawas sa tong baba, mubalik na nato. Amen ba? Kung unsang ato ang gilitok, mauna ang ato ang pagpugas. Kung unsang atong gibuhat, mausab ang ato ang angkonon. Kung unsay atong gipamulong ug unsay atong gibuhat timan ikaw ray muani ni ana. Og dihatag itudluan mga kaigsunan aron ang atong kinabuhi samtang naghulatan ni Jesus Christ mga kaigsunan, sigurado gyud ta nga makasulod sa iyang kingharian.
kay makit-an man ta sa Dios nga nakapamunga. Lamang ang ato karong siguruhon sa ato ang pananguban, katuna nato kung unsaon nato pagpabili ni Jesus. Kay ang giingon dias unang Juan kapitulo 2 bersikulo 6, ang nag-ingon nga anaa siya sa Dios, magkinabuhi sama ni Jesus Christ. Amen ba? So kung ikaw ug ako mo angkon tan naa kang Jesus Christ, nagpabilin ta ni Jesus Christ, naa ta sa presensya sa Dios, dapat katuna nato kung unsa ang gipakita ni Jesus Christ. Katuna nato ang iyang mga buhat, katuna nato ang iyang mga batasan, katuna nato ang iyang mga panultihon. Sa panahon nga yaga-yagaan siya, sa panahon nga bugal-bugalan siya, unsa may iyang gi-response. Dapat maunay atong katunan sa panahon usab nga kita makasugat og mga pagsulay. Si Jesus, sa dihang gilud-an siya, sa dihang gisampalong siya, sa diha nga gibugal-bugalan siya, unsa may iyang gibalos. Diha ta dapat magkat-on. Kung wala pa nato mabuhat ang gibuhat o gipakita ni Jesus, diha ta dapat magbansay. Diha nato mansuhon ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi sama ni Jesus. Doon ay mga praktikal nga mga pamaagi aron mas makatuna nato ang pagpabili ni Jesus. Una, dili nato dapat undangon ang pagduol sa simbahan. Sana ka grabe nga praktikal. Yes, dili nato undangon ang pagduol sa simbahan sa adlaw nga para sa Dios. Inay mong tapad, ayaw o undang sa pagduol og simbahan. Muna moingon ko sa atong igsuon, bless kayo ang atong igsuon nga misulod diris atong tigumanan, atong pakpakan ng Dios. Uban pagyud sa duha niya ka mga bata. Maunang diha sa Hebreo kapitulo 10, 25. Unsay giingon diha sa Hebreo mga kigsunan, kapitulo 10, ingon diha, ayaw undanga, Hebreo kapitulo 10, 25. Ang giingon din mga kaigsunan nga, dili na to undangon ang batasan sa panagtigom. Amen ba? Ingon din sama sa gibuhat sa uban, magdinasigahinon kita, labi na kay nasayod ka mo, nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsunan ko sa Ginoo, nga ang Dios naghatod og mga mensahe pinaagis iyahang mga magwawali, o gisulat diha sa balaang kasulatan, aron atong mahinumduman ug mayo atong tipigan. Ang gingon din dili nato undangon ang batasan. Ang tanan mayong batasan. Unya pangumustaha ang imong tapad, unsay iyang nabatasan? Nabatasan na ba nato ang pag-adtog simbahan? Nabatasan na ba nato ang pagduol sa Dios sa panahon nga doon natay mga problema? Sa panahon nga doon natay mga pagsulay? Sa panahon nga aduna tay mga kalisdanan, ang pagdangop o pagduol ba sa Dios, dili na tutugutan mga kaigsuonan nga sa kanta lang ta, swito. Wala, dalangpanan ka. Pero kung doon ay mga problema, labi nagbikil, pero bless kayo ta. Amen. Muyon kung bless kayo ka, bless kayo ta, nga sa panahon gisulayan ka, nisimba gyud ka. Kapakpakan ang Ginoo. Bless kayo ka, kabisan kapila ka gisulayan. Bisag unsa nalay gamito ni Satanas aron kapugngan, apan padayon kang miduol niya. Kay ang tinuod nga kahimtang sa tao nga nagpabilin kang Kristo, na ay panahon sa adlaw Domingo para sa Ginoo. Kapakpakan ang Dios mga kaigsunan. Maunay usas buhing ebidensya mga kaigsunan nga mamunga gyud ka. Ug ang imong padulngan dili ang kalaglagan, kundili ang langit nga maoy giandam sa atong Dios nga gilagaran. Ang atong hinumduman, ang Biblia nagsulti,
dapat ang pagsimba dili lang isaad. Kay daghang mga panahon nga mosaad ta, pero ang labanan og trabaho mobabag. Ayaw tuguti nga kanang mga butang nga dili importante mao nay mubira nimo sa kalaglagan. Kinahanglan mo barog ka o mupadayon ka. Kay kanang tanan dunay panahon para ana. Kay ang tanang butang matud pa sa Ecclesiastes, ang tanang butang dunay panahon. Kapitulo 3 sa Ecclesiastes, tanang klaseng butang dunay say panahon. Dunay panahon para pamahaw, paniudto, paniapon, dunay panahon nga panahon nimo nga kanang mangguna ka, manglaba ka, manugway ka. Nanay panahon. Kung naa kay panahon ana mga butanga, ayaw kalimti, importante nimo ang panahon nga dapat nimo batasanon ang pagsimba. So kanang pulong pagsimba dili na dapat isaad kundi batasanon. Ang pulong na batasan mga kaigsunan gitawag na siya sa uban nga mga pinulongan lifestyle nimo. Amen ba? What is lifestyle? Nagkaon man ta ko ganina pero kini usahay mo yungit man. Tinuod. Kung napatasan nimo ang pagsimba, masubok ka kung di ka kasimba. Kung naa gani ka ang kasubo, muhari gani ang kaguol, ang imong padulngan kamatayon. Panultihon, Kapitulo 17, versikulo 22. Ang pagkamalipayon, makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Unsa may hinay-hinay nga kamatayon, kanang imong pagkamaayo. Munang ayaw undang sa pagsimba para sa Ginoo. Imong imo tapad, bless kayo ka nga misimba ka. Kay diha sa pagsimba mga kaigsunan, diha ka atimanon sa Dios. Kay diha sa simbahan makadungog ka sa pulong sa Dios. Diha sa pagsimba makahalad ka sa Dios. Diha sa pagduol sa balay alampuanan, makaawit kag mga awit para sa Dios. Amen ba? Bulahan ang tao nga nakadaig, nakaawit, nakahalad. Unya labi na kung pinakamaayo nga gikan gyud sa kasing-kasing. Kay ang sukli ni ana nga gipakita sa balaang kasulatan, damur ka nga muhalad og pinakamaayo ngadto sa Ginoo. Dili bitaw nga muhalad kag reject, kanang buingon lang ka, sagdi lang, inana ra mo gyud ang tingog. No, naa kay tingog nga nindot, wala lang nimo bansaya. Naa kay hiyas mga kaigsunan nga kinahanglan nimong utingkayon sa imong kaugalingon. Ang pag-utingkay niini kinahanglan tahatagan nimong taas nga panahon. Ayaw ipaliwala ang hiyas nga gibutang o gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi kay maunay gihulat sa Dios nga mo imong ihalad kaniya. Kay kung dili nimo na ihalad niya ang giingon ni Jesus, kuhao na gikan nimo ug ihatag sa naa. Kabalo ko nga ang matag tao dunay hiyas. Dunay hiyas sa pagkanta. Dunay hiyas mga kaigsunan sa pagdaig. Dunay hiyas sa pagsayaw. Amen ba? Mga igsoon, diha sa pagsimba, makadungog kas mensahe sa Dios. Ang tao nga kanunay makadungog sa mensahe sa Dios, kanunay naa ang kalinaw. Naa ang kalipay. Labos sa tanan, naa ang kinabuhi. Hinumdumi, ang tao nga dunay pulong sa Dios, dunay kinabuhi. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matagpulong nga pagagula gikan sa Bapa sa Dios. Hinumdumi, ang madunggan nato diha sa simbahan, sama sa atong nasinatian karon, mga pulong sa Ginoo. Amen? Unsa ang pulong sa Ginoo? Dunay duha kakahimtang sa tao. Ang nagpabilin o wala magpabilin. Ang tao nga wala magpabilin, putlon, palayaon, andam sunugon. Apan ang tao nga nagpabilin, atimanon sa Dios. Pulungan. Unya aron mamunga pagdaghan. Ang pamaagi aron makapabilin ta. Ayaw ug undang sa pagsimba. Og ayaw tuguti nga ikaw ra usab ang mosimba. Kinahanglan
manakod ka. Inay mong tapad, kinahanglan manakod ka. Ayaw panakod anang mga taong di manimba. Amen ba? Amen? Sunod nga mga pamaagi, nga makasiguro ta, nga nagpabilin ta kang Kristo, kinahanglan atong bansayon, atong kaugalingon, mga kigsunan. Ang gingon dito, batasana. Ang tanay mong batasana. Batasano na to, dili na to undangon ang batasan sa panagtigom. Sunod nga mga buhat nga angay natong mansuhon diha ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi, ang pagtuon sa pulong sa Dios. Amen ba? Unsay giingon diha? Kon kamo magpabilin kanako, si Jesus miingon, ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Ang gipakita diha bisag unsay imong pangayoon, ihatag na ni Lord. Kay ang tao nga naay pulong sa Dios, di po na magpatakag pangayo oy. Nganuman, kay ang tinuod nga tao nga dunay pulong sa Dios, kabalo siya kung unsa ang angan niyang pangayoon. Di siya mangayo anang dili niya kaya. Pero kanang mga taong walay kahibalo mahitungod sa unsay maayo, magpataka ra nagpangayo. Unya og dili na gani maabot ang ilahang pangayo, mapugos ng pangawat. Mapugos na og unsay tawag ana kanang panglimbong. Pero ang mga tao nga nagpabilin kang Jesus, o ang mga pulong ni Jesus nagpabilin kaniya, dili na magpatagag pangayo. Amen ba? Munang nawalay Kristohanon nga mangayo sa Dios, nga balibaran sa Dios. Amen ba? Nganuman, ang tinuod nga Kristohanon, kabalo siya kung unsay angay niyang pangayoon. Kay basi kung magpaka-Kristohanon ta, unya moingon ta, Lord, tagaay kog helicopter. Pataka na ta pangayo. Lord, tagaay kog truck. Nya maglisod patagpalit og ligid. Dili ta magpatakag pangayo. Ang tinuod nga Kristohanon, ngano moingon siya, bisag unsay inyong pangayoon sa amahan, ihatag na sa amahan. Kaya ang tinuod nga Kristohanon, dili og dili na magpatakag pangayo. Amen? Nindot biya ka nang dili ka magsigig pangayo? Bisan kung naanay gilibkas ni Jesus nga pamaagi nga gitagaan tag kagawasan sa pagpangayo, pero sa akong na katunan diha sa Biblia, mao ni mas maayo kanang dili ka kaayo kusog mangayo, pero kusog kay kang mosimba. Amen ba? Kaysa sige tag pangayo, sige po tag hinay-hinay po ka itang mosimba. Kabalo ba ka? Kung kita mo duol sa Ginoo, gisamkapan na tadaan. Munang damor nga nay mga pagsulay, damor gani kang muduol sa Ginoo, damor nimong gipili ang panalangin ni Lord. Tinuod, this is my testimony. Sa akong kinabuhi, nagbata na tao ko, pastor na akong papa. Makapito siya, magtukod og simbahan. Last niyang simbahan nga gitukod, itawag og iglesyang balaan. Niya, nagtubo ko. Gikan dito pa ko sa sabakan sa akong mama, hangtod ni himugso ko. Kanunay na akong nakadungog sa pulong sa Ginoo, hangtod nga nakasabot ko sa Biblia. Pero kabalo mo, niabot yun sa punto, samtang ka high school ko sa una, nga wala kay ko magiyahi sa akong pagabatan noon. Igor akong musimba, pero wala ko dasiga kanabitawng na yung mga panahon nga ang mga batanon dili matutukan. Nya doon na po yung mga batanon nga maibog sa kalibutan. Sa panahon nga damor ko nga kanabitawng mihatag og panahon sa tagagawas sa mga unbeliever, damor nga napuno akong nauna sa mga kalibutanong pulong. Mao ni ang ako ang sinatian.
ug dili nako ikalipay nga masinatian sa mga batanon. Inani ni siya. Sa panahon nga nabulag ko sa simbahan, tungod kay nisuhod ko sa una og kanang baili-baili, maulaw naman kong mo suhod sa simbahan. Kay naka-request naman ko kuan kanang special number nga naay ribbon orange. Nya ngalan pagyud sa akong papa ang akong gidala. Niabot dayon ang mga pagsulay. Actually dili pagsulay samtang akong gikatunan. Disiplina. Gihilantan ko usa ka bulan. Naka-absent ko usa ka periodical exam. Niya grabe na nakong niwanga. Niabot sa punto nga gihilakan ako sa kuang mga ginikanan. Sa akong mga igsoon, sa mong silingan. Kay bukog og panit na lang akong lawas. Niabot gani ang panahon nga kana bitawng dili na ko kadaog sa akong lawas. Kon sitwasyon sa akong manghod karon nga ni hagba og niniwang sa pagayo. Labaw ang akong nasinatian ana tungod kay di na gyud ko kadaog sa akong lawas. Kung mangihi ko, kilingon na lang ko ni mama para makaihi. Nagi mga panahon nga maghigda lang kong maghayang, makapangihi na lang ko. O niabot sa punto nga murag mubiya na bitaw mugawas akong espiritu, inani ang kahimtang kung mugawas na ang espiritu sa tao. Mungit-ngit, hinay-hinay ang imong tiil. Paingon sa ulo. O gibisita ko sa akong pastor. Ila kong gilukuban og habol ug ilang kong gipandungan. O miingon akong pastor, Gideon, hinulsuli ang imong sayop. Hinulsuli og balik sa Ginoo. Nihilak ko dito sa ilalom sa akong habol. Samtang nagpandong sila. Samtang nagampo sila. Nakaginhawa ko. O murag na ikusog nga nisud sa akong lawas. Nahitabo mga kigsunan, giusban ko pag-ampo, ikaduha, hangtod sa ikatulo before sila na mauli. After sa mga pag-ampo, na'y milagro. Nganuman, sa wala pa sila moabot, ningit-ngit na ang akong lawas, hinahinay nagkangit-ngit. Nya mao putoy nahitabo sa akong mama, nga before siya katong naay kuhaon unta siya, ningit-ngit pud hinahinay ang lawas. Kabalo mabo? After nga nagampo ang mga alagad sa Ginoo, sa dihang na mauli sila, makagabay-gabay na ko sa among balisbisan o dito na ko nakapangihi sa among balisbisan. Nibisita sila adlawng Bernes. Pagka Sabado doon ako'y kusog. Pagka Domingo nakasimba na ko. Nganong ako nang gisugilon? Tungod ang giingon sa Biblia, pag mubulag ka kang Kristo, mawagtang ang panalangin nimo. Mupuli ang kalisdanan, mupuli ang bisan unsang balatian. Sa dihang mibalik ko sa Ginoo, ug akong gitun-an ang balaang kasulatan, ug akong gikinabuhi sa tabang sa Dios, tinuod, gikan ngadto hangtod karon akong nasaksihan, tinuod ang gisugilo ni Jesus Christ, nga kung padayon kang musimba ug muhatag og panahon sa Ginoo, damor ang Dios muhatag og panalangin kanimo. Mutuo ka? Ang uban? Or napugos lang? Hey, mutuo ka nga, damor kang muhalad sa Ginoo, musimba sa Ginoo, damor kang iblas? Baroge. Kaysa atong pagtuo, sulayan ka kung tinuod ba kang magpabili ni Jesus Christ. Yes, sikan nga nagtuon ko sa balaang kasulatan og akong gikinabuhi ang unsay mga pagtulunan, daghan kay mga pagsulay, daghang mubiran ako. Pero ang tao nga mubarog, nga muduol diha sa simbahan, dili og dili gayod na kalimtan sa amahan. Padayon siyang amumahon, padayon siyang atimanon, padayon siyang proteksyonan, ug ang mga panalangin nga giandam, iyag yun ang masinatian. Lamang
timan ini sa imong pagtando nga tinuod ngining mahitabo. Duna gani mga pagsulay, ayaw dangop ni bisan kinsa, dangop niya. Amen? Sa imong pagpanarbaho, sa imong pagpanguma, sa imong pagnegosyo, bisan unsa ang imong source of income, doon na may mga panahon nga gikuha ni Satanas ang imong gisaligan, ang imong gilauman, pero ayaw kaluya, kay gitistingan lang ka sa Dios kung siya bagyod ang gisentro sa imong pagpangalagad. Doon ay mga panahon nga, doon na kay mga butang nga gisaligan, nga mauna unta toy imuhang gamiton aron ka mo haruhay. Sama sa kinabuhi ni Job. Daghan kayo siyang mga kabtangan, nangawagtang og kalit, pati ang mga anak, pero wa siya mubulag sa Dios. Ang resulta, gibalik sa Dios ang mga panalangin. Mao ni ang imong timan-an. Damor kang magpabilin, mupadayon diha sa pagsimba, damor kang iblas. Pero timan doon ay mga pagsulay. Pero dihas mga pagsulay, kutob ranas pagsulay. Amen? Aron ka sulayan, aron ka mas maligon, aron kas magmalahutayon sa pagpabili ni Jesus Christ. Duha ka mga mensahe nga kinahanglan nimong i-maintain. Ang pulong pagpabili ni Jesus, mao ang pagpakita nga nagpadayon ka sa pagsimba sa Dios. Amen ba? Inay mong tapad, padayon sa pagsimba. Sunod, ang pulong pagpabilin. Ang gingon diha, pabilin kon kamo magpabilin kanako ug akong mga pulong magpabilin kaninyo. Importante kay ni siya. Kung nagpadayon ka sa pagsimba, padayon pod sa pagkaton. Amen ba? Padayon lang sa pagkaton. Pagkaton sa pulong sa Dios. Ang buti pasabot, magpatudlo ka. Inay mong tapad, pagpatudlo. Pagpatudlo sa pulong sa Dios. Sa panahon nga doon na kay mga problema, sa panahon nga doon na mga pagsulay, duula ang mga magwawali, duula ang mga taong na ay Ginoo. Adto pagpa-advise, adto pagpatambag, adto pagpaampo. Amen ba? Muna'y giingon dias Biblia nga pag tinabangay kamo, pag dinisigay kamo, pag inampuay kamo, buti pasabot, duula ang mga taong na ay Ginoo, ayaw duula ang mga taong paingos impyerno. Amen ba? Unsa gani ang duha kagikinahanglan natong i-maintain ang pagduol sa balay alampuanan. Inay mong tapad kung doon ay mga pagsulay aron di ka kasimba, ayaw tagda. Amen? Ayaw tagda. Pagsulay ra na. Sunod, ayaw kaluya kung tudluan ka. Hinuon, dasiga gimong kagalingon sa pagkaton sa pulong sa Dios. Kaya ang giingon diha, mamunga lagi ka. Inay mo tapad, mamunga lagi ka. Kabalo ba ka anang pulong pamunga? Daghang mga panalangin nga imong i-share sa mga tao. Tinuod na, ang grapes nga mamunga pag-ayo, daghan ang makabenepisyo. Amen ba? Ayaw tuguti nga sa imong kinabuhi, di ka magpabilin. Dapat magpabilin ka. I hope imuhang nakuha ang mga pamaagi nga mo'y pinaka-importante. Ayaw hunong sa pagsimba, ayaw hunong sa pagkaton, pagpatudlo sa pulong sa Dios. Kay damor nimo ng buhaton, damor kaniyang iblas. Diha sa pagsimba, katuni ang mga bulaton sa simbahan. Unsa mga buluhaton sa simbahan katuni. Amen ba? Last, mao'y pinaka-importante. Daghang mga tao nga nakadungog wali, pero wala buhata. Nganong wala buhata? Tungod kay naluya. Kasagaran nga nakapaluya, tungod kay wala makapangsyon ang iyang kinabuhi. Wala makapangsyon ang ilang kaugalingon, nabira sa kalibutan.
Katuni ang unsa may buluhaton sa simbahan, unya paggamit diha. Amen ba? Kay kanang mga hiyas nga naani mo, dugangan pa na sa Ginoo. Kay maunay imong ihalad sa Ginoo, matud pa diha sa Biblia. Gihimo o giumol kas Ginoo para muhalad kaniya, para moalagad kaniya, para daygo nimo siya. Nya ang resulta ana naa sa panultihon, last nga bersikulo, panultihon kapitulo 3, 9, 10. Kisay makabasa? Panultihon kapitulo kapitulo 3, versikulo 9 og 10. Tanawa. Grabe ni kanang nindot nga mensahe. Pasudunggi, dongan ta, namoy Biblia, dongan ta. Pasidunggi ang Ginoo, pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta, kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig og manubra ang imong bino. Mapuno kas kadasig ug dili ka pasagda ni Lord. Padayon ka nga makasinati sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Inay mong tapad, padayon sa pagsimba. Ikaduha, pagpatudlo sa Biblia. Ayaw pagpatudlo sa mga taong way Ginoo para i-bless ka sa Ginoo. Magampot ha? Ato ibayaw ato mga kamot. Amahan na mga Dios sa makagagahom, salamat amahan nga imo kaming gitudluan sa mga gikinahanglan namong subayon o kinahanglan namong buhaton. Salamat nga imo kaming tabangan, nga dili lamang kutob kami sa pagkat-og pagpamati, kundi sa pagbuhat ni ining tanan. Pahinumdumi kami sa angay namong buhaton, nga kinahanglan mo barog kami sa mga panahon nga dunay mga pagsulay. Mulahutay kami kung dunay mga kalisod. Diha sa among paglahutay o pagpadayon sa pagsimba ni imo amahan, imong gipakita ang imong mga saad. Kami may kasiguruhan sa imong mga panalangin nga imong giandam. Tabangi kausab kami nga dili kami magduha-duha sa pagpatudlo kanimo. Dili kami magduha-duha sa pagkat-on sa imong mga mensahe. Kung unsa ang nasugdan, salamat nga imo kaming kuyugan ubanan ug panguluhan aron kami diha sa imong mga saad may kasiguruhan. Among itugyan isalig diha kanimo nga among kinabuhi amahan. Uban sa mga kabataan, kabatan-onan namong mga hamtong, ang among kinabuhi walay mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong tabang, usa among isurrender diha kanimo ang among kaugalingon. Uban sa ko mga igsunan nga nagigduyog nagiguban sa among pagsimba kanimo, ang among mga halad, ang among kinabuhi, ang among mga talento, hiyas unsa may naa kanamo kining tanan gikan kanimo. Og imo kaming gitudluan nga amo kining kamiton sa paghalad diha kanimo, kay damor kaming muhalad diha kanimo, damor mo kaming i-bless. Salamat amahan sa imuhang pagtudlo o paggiya pagpahinumdum kanamo. Dili gid kami maluya, mo padayon mi kay naa ka kanunay naguna sa matag usa. We declare, I declare blessing sa matag usa amahan. In Jesus name we pray. Amen. Og amen. Inay mong tapad gid panalanginan ka sa Ginoo. Mga igsoon, ato ta sa sunod nga bahin. Mao nga paghalad sa atong ikanapulo. Magmatinod-ano sa paghatag sa ikanapulo mga halal. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, hatag aron pagahatagan, sekreto kini sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit.
buhaton ta kini, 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 uban sa kalipay. Ato ta sa pagpamarong ug atong isa atong kamot alang sa pagkampo. Labing gamhanan ng mga Diyos, salamat Lord God sa imong mga pulong. Salamat Lord nga ikaw kanunay nagapahinumdum kanamo sa pagpabilin o pagdayon sa pagpasimba diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa imong mga pulong nga kanunay nagatudlo kanamo Lord God sa pagkinabuhi o yun sa imong kabubuton Lord. Ug bisan pa man Lord God, salamat sa mga katawhan nga nagmatinud-anon diha kanimo Lord. Ikaw ang Dios nga mo'y maga-bless sa ilang kinabuhi Lord God sa mga source of income Lord God. Ikaw ang Diyos panalangin kanila Lord God sa pinilo-pilo Lord God. Gamitan ni Lord God nga mong halad Lord God alang sa imong himayaan Lord God, alang Lord God sa palambo Lord God ining maong balay alang puanan Lord God. Salamat Lord sa mga kamot nga malipayon nga naghatag diya kanimo ug sa mga tao Lord God nga kanunay Lord God ug padayon sa ilang pagkamatinud-anon diha kanimo Lord God. Ug salamat Lord God kay ikaw ang Dios nga dili mausab ug kanunay ka nga magmatinud-anon usab sa among mga tag-usa ka kinabuhi Lord. Salamat Lord God ining tanan Lord God kaning mga pag-ampo amo lamang gitugyan diha sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Og salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Daimarites. Welcome kaayo ka ni atong panagtigom Daimarites. Kung wala ko malimot, nag-high school ko siya kay elementary niya. Di ko kalimot sa iyang itsura kay smiling kay ni siya. Smiling kaayo niya. Pag umangkon man ni siyang Ate Prema bes. Oh, niya usa sa diay siya nga nagsunod sa live sa Facebook, ang pulong mo kinabuhi ko. Oh, niya nagtanaw sad siya sa live niya. Wala kasimba iyahang kanang tiya kay naigibati. So dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi day niya padayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O ato ta sa mga pagpahibalo mga kaigsuonan. Sa gihapon ang presider kay si Day Eden kung kaya lang yun niya. Unya ang scripture reading kay si Ate Cora. Unya ang mo testimony kay si Ate Elbe. Unya ang mo special number kay ang mga music team. Ato ang kanang special number karong umaabot Domingo. Unya sa gihapon mga igsoon kanang mabalik mi sa pagklase sa mga bata Domingo. So tabang po nato pagampo mga igsoon nga aduna po mi kadasig kalipay sa pagtudlo sa mga bata nga magpadayon ang amuang pagtudlo sa mga bata labi na gyud sa story nga naa sa Bible. O ang mga dugang nga mga announcement So dugang announcement atong hinumduman tong atong tagbo sa tong pitsaha 24 Sabado ikatulo og ikaupat ba to nga Sabado. Akong tan-awon ang kalendar. Lahi magkalendar. Okay, dera. Karon ng Sabado ha? Karon ng Sabado ha ta magtagbo. Oh, karon na. So ayaw mo kalimot karong Sabado. Ang ako lang ipahibalo, siguro haran yung mga hayupan nga dili mo magduha inyong unahuna nga
trabaho ta diri ang inyong una tapos inyo ha i-prepare ang inyong mga hayupan nga dili mo mabalda sa atong trabaho sa diri. Sa inyong pamilya importante. So karong Sabado, after nga mamahaw, maghiusa ta diri, ari ra ta maniod to. Okay? Niya magtinabang ra gud ta sa paghikay labi na sa mga babae maoray maniod maniod to. Maoray mo hikay sad og para paniod to. So magsabot-sabot lang yata kung unsay atong lutuon, kung unsa boy ato ang kanang snacks kay naara man gyud na, di man gyud na mawa. So mga lalaki kanang maghakot dire nya na po'y mga babae kay ato na to itambak dito ang yuta. Niya human ani kung naanay budget gyud ang flooring, mao na po nay ato ang sabutan para kanang i-tiles para matrabaho na sad. Amen. O niya karong hapon siguro do na may biyahe pamual-bual kay usas inahan sa atong igsuon balik na sa Ginoo. Mo na ato ang bisitahon after sa atong panimbahon karon sigurong kanang dili na init mo biyahe mi or biyahe og sa tumukuyog dito sa Mualbual na may sakyanan para bisitahan pod nato ang inahan pod sa ato ang igsuon nga ni balik na sa Ginoo. Adiin gihaya pa karon diha sa Mualbual. Nya karon sinuhon na dadon man dito sa Tuburan. Unya alang sa mo apil og bisik pastoral training sa face to face karong sunod Sabado wala siguro tay klase. Og atong tan-awon siguro after sa ato ang bagyaw kung makaklase ta sa Sabado. Bisag usa ka oras ug tunga importante na atay intro. Nya ang ako ipabalo sa mo apil sa face to face basic pastoral training pag palit mo ka ng notebook baga unya ballpen og naamoy Biblia. Mao ra yung pinaka-importante, notebook nga baga para dili mawa ang inyong gigama nga wali o ka subject nga ato ang hisgutan mga pagtulunan. Nya butangin ninyo na og kuan ngalan gyud basic pastoral training sa ato class, basic pastoral training class. Nya every Saturday. Babae o lalaki abli open gyud ang rason para makakaton mo sa trabaho kang Kristo. Amen. After sa to ang dagyaw tagbo diri na atay training. So usa sa mga mo train si Brad Serapin, Gaw Albert og si okay ni si Kuan, Gaw Joel. Sabot pa. Kisa pa mo training. Welcome gyud ang tanan. Ayaw mo kadlok, layo pa kay ng pastor ana. Dili na siya training sa aron mo barog dayon kang pastor dili Para mas makabalo ka unsaon nimo pagpangatarungan, unsaon nimo pagbarog, unsaon nimo pagpanalipod sa imong pag-alagad sa Ginoo. Unsaon nimo pagpanubag sa panahon nga dunay pangutana bitaw kay daghan kay pangutana moingon nga nganong nibalhin man kag laing pagkuan lain man kag nganong nibalhin kag laing simbahan o laing pagtulunan wa pagay ka kasabot sa imong pagtulunan. Sige. So welcome ang tanan ya karon Sabado kanang dagyaw. Uni atong ipalingkod diri sa tubangan sister. Para atong i-welcome siya, ang atong iampuan. Nya, welcome family, diri Sister Marites, uban sa iyang duha ka mga bata nga babay. Ato ang dadon sa mga pag-ampo, ni akong gihangyo ang matagos sa pagtindog. O niya atong ipatas atong mga kamot, atong dadon sa mga pag-ampo, Sister Marites. Isa tayo mong bana, sis? Andro. Sige, Sister Marites o si Andro. Amahan na mga Diyos sa makagagahom niya kami. Nagpasalamat kanimo sa kinabuhi ni Sister Marites o ni Brother Andro. Nga bisan ang iyang bana to apa karon sa balay bakaha o asa man siya. Salamat Lord nga ikaw maga-protection o padayon ka magauban. Bisan pa sa igsuon si Sister Marites ug duha nila ka anak nga niya karon. Salamat nginintak na imong giablihan na imong panalangin alang kanila. Imo silang ligunon og dasigon o padayon sila
nimong ubanan nga dili kini ang una og katapusan nga pagsimba kundi una og hangtod na sa imong pagbalik ang ilang pagsimba o paghatag og panahon alang kanimo amahan. Mag-uban ka kanila og ipadala o Dios ang imong gamhanang mga anghel. Mahimo siyang maayong inahan ngadto silang iyang mga anak, nga maayo siyang maayong asawa ngadto siyang bana ug maayong igsuon diha sa mga igsuon diha sa pagtuog sa mga tao. We declare blessing sa iyang kinabuhi ug kanamo nga niya karon ug sa tanan namo makigsunan nga nakighiusan, nakigduyog, nakiguban sa imong pagsimba, pagdaig kanimo nga nakaroon silang Pinoyanan o nagakaroon silang kalaing mga lugar. Lord, imo silang i-bless. I-release ang pinasayang pabor panalangin ngadto kanila di nang kalipay kalinaw og ang katagbawan kanunay namo masinatian kanamong tanan nga niya karon. Salamat nga imo kami gilig-on o gitudloan among itugyan isalig nga na kanimo among kinabuhi amahan pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios og pinaagi sa pag-ikusa sa balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Padayon ka namong pasalamatan bisan pa sa pagkaon, bisan pa sa pan among karong pagambitan. We declare blessing. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Happy Sunday. Dalaygon ang Dios. Lamano sa kapay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo, daygon ta ang Dios mo salig. God bless. God bless you. Ay, nagpapalit ka. Salamat sa inyo. Pag-practice niya. God bless, God bless. God bless. Ang Diyos magpanalangin. Bye-bye.